Asam ko rin mong asawa. Ayun, minyo, gwapa ko nung kaya asawa na mo. Ani, Ano? ani ka, ako asawa, buwag mimi. Anong buwag mo? Buwag sila di ay. Ko man ako. Bugobog siya. Ano? Suko siya. O sige dos ako. Buwagan asawa kay di man ka mamutila. Ay, di ka ba? Pagtila. O sama, Ayaw, saan? sa pagtila. Nagkagubot ni mga idol kinanimaho man kabahong. Namura namay lamang lubog lang. Ay, bagchar di along ay. Marugo, tanaw na to. Wa magi siguro. Tanaw na to. Naligo ba ka? Wala. Aliw ko buntag. Kanina ang buntag. Ngagis man na. Ligo. Ay, to pamlingin ni agi si Mana day. Wala dayon katingog si Lulong. Babaw eh. Nagdako lang ko nung among ba. Papalito na ko nung miniya og tuba. Tuba lang do. Jay, Dalan sino na? magtuba-tuba lang mi karon mga idol. Kay naglisod man ang panahon. Ang akong bulsa gianimik na in taon. Ako babes. amo din na mo. Unsa may trabaho mo? Ina mag-vlog ra mi. Kuyo ka na ko. Ano ka? Porta. Nga? Palit gasolina imno to. Buang. Ano ba? Gasolina. Kuyo ta ba? Kuyo ta. Abdi kay si Lulong Pakuyugon. Si Bayra mo nahungan gud in town. Palit gasolina ato imnon. Lah, Klaro, bising. Ano? nagyaw-yaw in town si Lulong mga idol. Wala ko na klarong mga tao diri pangutan-on. Hanap ako no sa paburot nga kabutonon. Unya ningon si Bayra mo nga gidapan na mo si Migakulapod. Samot mi kaligri karon. Tingnan mo si Kulabo, samot. Unya giklaro gid ni Bay Lulong ug unsay paliton mga idol. Lapo, tuba. Tuba lang oy. Sige, tuba. Lo. Oh, Nanamgin mo, nag-abot mo mong bayram mo. Pabuhay mo duha. Sige. ako. Unya giklaro gid sa akong manghod mga idol kung magpagkupuhay sila kinsa gigwapo nilang duha. Pabuhay mong bayram mo, kisay gwapo ninyo duha. Uy, pagsikals pod mo oy. Pagsikals ba kay ila mo mao na ko ang amigo dito pod. Amigo po na nako. Lulong ko. Lulong. Romano. Romano Romano de. Si Bayra mo nangalias mga idol nya kining usa iya pong gipangutana. Mateo. Tiyo. Oh, Mateo na. Oo. Esperhel. Kato Esperhel to. Kato ba? Kato sa. Esperhel. Kuyaw kayog mga pangalan ni mga tawhana. Sa almanaki ginikikuha sa ilang mama. Tuba. Si Bay Lulong excited na kayo mga idol. Asam ko rin mong asawa. Ayun, minyo, gwapa ko nung kaya asawa na mo. Ani, Ano? ani ka, ako asawa, buwag mimi. Anong buwag mo? Buwag sila di ay. Ko man ako. Bugobog siya. Ano? Suko siya. O sige dos ako. Buwagan asawa kay di man ka mamutila. Ay, di ka ba? Di ka utila. Mari ka tila. O sama, Ayaw, sa saan? pagtila. Eh ato ba dito? Saan? Pagtila. Lupigan, may Ramona ni. Si Bay Ramona, lupigan mga idol. Usay porma gusto dila? Maayo po dahil ni mo brot sa di papait si Lulong. Bibig sa din. Sige hangad-hangad ya bro. Si Esperhel nga ko nung sige hangad-hangad mga idol. Unya ako silang gipalaila ni Lulong. Ko na mo ni artista na ko si Esperhel pod. Nakasawa lang. Nakahala. Hindi masasawa. Lo. Si Esperhel gibanata niya kay wa may asawa magpatabang lang kunog lima. Long. Ikaw unsa man nag Suway ka na blood. kasuway ka gyud? Abi adlaw. Lolo. Gibi adlaw na ya. Yun sa pagpurma. Na magot. Uy hala, pakaswito ba di ay ning tawhana? Wino, ang sorry. Bad mo guna. Ali lang ko. May ampay na ko. Tila yun. Tila be. Eh magawas ko rin mo dila taas ba? Nubo mo dila, brad. Nubo mo day. Boy. Suko mo ako blood. Ngano man? Ano hubog ka pisti. So magabalay. Hubog lang ko. So balik sukom niya. Hubog mo nang sukoy mo sawa. Abuwag. Buwag mo? Grabe. Turog dila. Ay mo mo sa dila ni. Patanawa ka sa dila. Ang taas mo lagi day, brad. Di ka bang tila? Aw, sige ko no. Sa pagtila. Makalingaw gining tawhana. Suko mo lang ko sa Suko sawa. pisti kay agi. Buwagan. May pabuwagan. Baga. Imong asawa? Ako inasawa ko.
Uso ko. Pagkalutong nga, Brad. Buot ka. Ang iyang asawa, pwede ko nung malitaha. Maong nakahukom na lang siya nga buwagan na lang niya. Uy, naada sinuray asawa ni si Baylulong Manny Cristebe? Ambot lang po ingko pisot siya ra ginasayod. Manny Cristebe, basin mayo na mo diskarte si Rulong kung mahubo. Basin tuod po lulubot yok. Pero akong duda, mawagtang ra ng iyang istorya kung mangutot siya. Mga nakay mo sawa. Buntisan. Ha? Buntis di asawa Lulong. Buntisan. Buntis? Buntis day kuno ang asawa ni Lulong mga idol. Ambot lang nakaigo ba ni siya sa pangakintaon. Maayo man ang tagbutakal kay dumduman man para makaskor. Unya, diferensyado ba yung mata si Baylulong? Uy, kadelikado kung man ni Cristebe kung laing bangag masod. Mayo lang untag ato sa bangag sa sabakang maanso. Aw, si Baylulong, jackpot kaayo. Unya karon mo, ato na sila mga idol. Sa tuba, ako na silang papaliton. Unya, nagkurog na ba rin kamuti bay Ramon? Delikado kayo ang tuba og mahagbong. Basin unya, og dili na may kainom. Nagkurog ra bang kamot ana, basig dili kabot ang tumba na matagak. Kain. Talong mo got. Ana ina siya, bay. Kurugi kamot to basig matagak ba. Talong mo ba yan? Okay, bay. Lagi. Ana gid. Abutin mo. La ta dire. Inig-abot ni Bay Ramon, maglala ko no sila. Nga.